Hello guys, maayong hapon ug daghang nangutana og niingon nako nga hayahay kuno ang puyo diri sa laing nasod. Ang ako jud ikasulti, yes, nindot kaayo ang puyo diri sa laing nasod kung kaya nimo ang kamingaw. Kay diri ra ba inigawas nimo sa balay wala jud kay makit ang tawo, ang makit-an nimo sakyanan ug balay ra gyud. Kay maskin imong mga silingan dili gid nimo makit-an. Kay ang mga tawo diri trabaho balay ug dili gid sila hilig magmarites sa mga silingan. Kung kaya nimo maglingkod-lingkod tibok adlaw sa iyong balay nga wala kay istorya, para gini nimo ning lugar. Kay diha baya sa Pilipinas kung murag laayon ta sa tong balay, maato ta sa silingan wanong balay ta nagitay ka istorya diri wala gid kay ka istorya ug wa kay kauban na ikaw na lang gid antuson na lang gid taban magabi. Ug makit-an man gani imong silingan diri, hay ra gid taman. Bintaha og na kay trabaho diri kay malingaw raman ka kana man kay ka istorya pero ang pundo jud kag balay pertigyong mingawa. Diri ra jud ka makasulay anang maghilak bisang walay nag-away nimo. Nakanindot lang pud diri og nakay trabaho, makakaon jud ka sa unsay gusto nimo. Mao nang kung gusto ka mo abroad pag-practice gyud sa Pilipinas kana mabuhi ra bitaw ka nang ikaw ra isa, kanang dili na ka magdepende sa imong kauban. Pareha bitaw anang mga pragag trabaho nga musulong jud ka bahala ikaw ra isa, kana bitaw dili ka magdepende og kauban o di na ka mangita og kauban. Kana bitaw mabuhi kag ikaw ra isa, kanang magbarog jud ka sa imong kaugalingon angay nimo ang abroad. Kay diri sa abroad ikaw ra gyud isa, wala nang gihulatanay diri kay iya na gyud panginabuhi.